Padayong nisaka ang kaso sa dengue sa Central Visayas. Nitaas og 91%, itandi sa susamang panahon sa miaging tuig base sa natala sa Department of Health. Busaawhag sa DOH sa katawhan nga ipadayon ang pagpanglimpyo sa palibot aron mawagtang ang mga dapit nga kaitlugan sa mga lamok nga mao'y nagdaog dengue. Tinguha karon sa DepEd Talisay City nga wagtango na ang mga night high school sa Dakbayan. Kininunot sa ng gawas nga mga taho og mga reklamo nga adunay mga tinun-an nga nalambigit sa ginadiling drugas ug mosukol na gani ang uban sa ilang mga magtutudlo. Sa pagkakaroon adunay 3 ka night high schools ang Dakbayan. Giseminar ang mga pulis sa pamaagi nga mas mapalambo pa ang ilang panerbisyo sa publiko. Ang kadakuan mismo sa National Police Commission ang mipasabot sa mga station chief o key officers. Subay niini ang tinguha nga pagpalambo sa serbisyo o impormasyon sa katawhan. Ingon man ang pagmobilize o pagtap sa mga resources sa komunidad. Hugot sab ang himuong mga koordinasyon sa LGU o kabarangayan sa ilang matabang ug maabag sa kapulisan.